Hello, maayong adlaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Hinaot na punta nga na ano po ta sa maayong lawas o kapiskay. O adlaw karong Merkulis. O karon na ano po ta laing upload nga drama. Kini nga akong suliran nga ang sender si Jane. Punto legal ang iyang suliran. Salamat kayo ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Jane, hingkod ang pangidaron. May kaipon ug may usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpakauaw sa ex sa amahan sa akong anak diha sa social media. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga panghita. Lingaw gyud aning ubang post sa Facebook uy. Napay nagsigig TikTok ay bisag wa joy angay mo sayaw. Sige jud sayaw uy. Ug gabae. Nya. Hayloon pa taog palike bisag wa ta ganahi. Ahak ra. Ay. Naunsa naman yung mga friends na ko sa FB uy. Napay akong classmate sa una ay. Hilumon man ta ni sa una. Pero karon kanta-kanta naman sa reels, bisag yabag. Kaya bisag nang laba, nag-reels. Ay, naunsa naman ng FB, oy. Kini. Nindot ni nga quotes ay. Be such a beautiful soul that people crave your vibes. Kinilay akong i-share, Bi. Di ko ma-share ang mga binuang. Okay, share. Na-share na nako. Ay, hala. Patay nga kong linong agi. Ay, nanimaho namang pagod, oy. Nalimtan na hinon ako da. Makabuang yun yung scroll-scroll ang FB, oy. Lester, dali na. Kaon na. Maliit na kasi mong trabaho ron. Andam na ning lamisa. Pasensya ha kay nadukot ang akong kanon. Naliptan ako sige na akong FB ganiha good. Pero okay raman hinuon ni.
Mana diha? Ganahan uri mo lang FB. Ako pa diha? Nag-away ba ya? Mao bitaw. Pero malingaw ra man sad kung mamasaan ang ilang mga post, good. Basta ba, di lang ko manghilabot sa ilang mga away-away. Di ko makisaw-saw sa ilang away ba? O, diri na kaon na. Kaya ni apay na nawag sa kong cellphone. Kaon na. Isa ba na? Go to yan, hindi? Kadiyot ha. Kaon lang diha. Hello, Gaw. Kuya, saan naman ka? Oh, daras ba? Good nga naman. Nagunsa man ka? Wa na di ka mag-FB? Nakashare pa man ka og mga quotes sa FB good bago lang? Oo, ganiha. Nag-FB ko ganiha. Pero karon nag-andam ko sa pamahaw ni Lester. Og mag-atiman sab ko ron sa among anak, uy. Nganong day lagi, uy. Day, gaw, tanawan ng imong shared post, oy. Kay naay nag-comment dito. Pastos man kayo. Ha? Kinsa man? Giyon sa man pagbinastos nga kanindot atong quote nga akong i-share, oh? Bako ka kita kung kinsa. Basin ka ilakad to. Basin to, mga FB friends to nimo ba? Basta kay bastos lagi, oy. Gibastos ka. Unsa? Sige, be. Atong putlo ning atong panagsulti. Akong tan-awon ang giingon nimong pagbinastos sa akong gi-post. Ako katong i-share na ako. Okay, sige. O kalma lang ha. Ayaw pagbaos og violent comment reaction ha. Kaya kinsa man gani na siya, pwede na nimo ikihagaw. Ha? Abot man taon-taan ang kiha-kiha, uy. Unsa man gid na kabastos? Sige na gaw, eh. Kay ako sa nang tan-awon. Sige na, bye. Kitsa man gud ning giingon ni Gawdayan, eh. Unsa man gid gi-comment ani niya, ha? Dara. Darang akong shared post. Huwag ko kailaan niya. Ang iyang comment. Bebe, kung basahon, be. Crave sa imong kabigaon. Bisan kinsalay imong laking gikadog kay bigaon man ka. Katol. Huh? Kinsa man siya nag-comment na kung sama ini? Sa permero, wa ko makaila sa maong FB account nga nag-comment sa akong shared post. Hangtod nga, nahibawan ako nga ang ex di ay kini sa amahan sa akong anak og nigamit lang og laing account aron dili na ko mailhan nga siya. Unya, Ano nakasiguro gud ka nga ako ng ex? may nakasulti na ko siya na. Mong bantay lang yun na siya nako ba? Uy. Napatakag tubay, ana ha? Basig nasayop lang na. Ug comment sa imong post. Sayop ko taon. Di gani mi FB friend nga sa ato pa, gi-search gyud ko ana niya. Gi-stalk gyud niyang unsa may akong gi-post. Ayaw lagi dayon pag-react dayon. Basig dili na siya. Ikaw pa hinuoy, mapaslan niya ana. Siya una-una comment sa akong gi-share nga post. Tubagon ko gyud siya, no? Kay ngano lagi unsa man ibong gi-post di ay? Nag-share ko og post ba? Oh, post? Oy, nag-share ko og quote ba? Oh. Kanindot ra sa akong post, pang motivation. Kinigod, Be such a beautiful soul that people crave your vibes. Wa pa mo ingon ni nag-comment sa ubos nga crave sa imong kabigaon, bisag kinsalay imong laking tadog kay bigaon man ka, katol. Unsa? Ingon ana ang gi-comment? Awag gud. Mara man to nay unod sa akong post good. Ganun mo si mang siya comment be. Di man ni si Bianca god. Di lagi kay may gamit man na siya laing account, dami account. Sa nagtubayi uy. Di nas Bianca. Nasaag lang siguro na og comment niya si mong FB. Ay, dili. Replyan ko ni iyang comment. Huh? Unsa? Ug unsa man ko imong i-reply? Tanawon tag unsay reply nimo sa akong reply sa imong comment sa akong post. Igo ka gid adto. Sige yan. Hello yan. Day, maldita ka ha? Pero ganahan ko sa imong comment. Ganahan ko sa imong kamaldita. Nalingan ko sa imong reply sa iyang comment. Pero dahil kita ka na ba sa iyang reply sa imo pang sa imo sang pag-reply niya? Ha? Kita Ay, ka? wa pa.
Kay mitawag man ka. Di ba ang imong reply niya kay, sige lang, at least wa ko biyai og laki, giunungan kog lalaki. Og mitubag sad sa imong reply niya, day. Niingon diri ay. Kay mabasa man ako sa lain akong cellphone, no. Ingon niya ay, luoy lang ng lalaki nga niunong nimo. Kay wa na kay baw, nga halos ta nang kauban nimo sa work, nakahilabot nimo. Unsa? Ha? Nga naman. May ebidensya siya nga mo na'y nahitabo nako. Grabe gyud ang kasuyaan niya nimo, day. Kay ikaw ang giunungan ni Lester, ug siya gibiya ang Lester. Ex na lang siya. Tabangi gud ko unsaon nga mapamatud-an ako, Davy. Nga siya gyud na ang ex ni Lester. Kay ikiha ko na siya. Unsa? Grabe na kayong pagpakauwaw nako sa social media. Nga kuno, bigaon ko, katol. Pero nga akong problema, kuno saon ako sa pagpamatuod gang ex gyud ni sa amahan sa akong anak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, magkakiha na bata karon bahin aning pagpakauwaw nato sa social media? Ginganlan manggod ko og bigaon, katol, daghag laki. Sa mi comments sa akong shared post, ikaduhang pangutana, nibaw-an ako nga ex sa amahan sa akong anak kining nagpakauwaw nako. Apan, migamit lang niglaing FB account aron dili siya mailhan. Dami account. Matrace ba gid ni siya? Ikatulong pangutana, kung akong mapamatud-an nga ang ex gyud ni sa akong kaipon taron, pwede ba ni nako siyang makiha? Unsa may angay na akong ikaso niya? Mapriso na ba ang mag-ingon ani sa social media? Ikaapat og katapusan, pwede ba sab na ako siyang pabayron sa iyang pagpakauwaw sa akong dungog sa social media? Kay napuno na gid ko siyang pagpaghilabot nako, nga wa man ako manghilabot niya. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Jane. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw guys, kami gihapon ni Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Ay gyud ninyo dugaya, ipadadayon ang inyong suwat o ipadasa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi. Kung unsaon nyo pagpadala inyong mga suwat diri namo, di gyud pwede. Wag gyud rason anong di na maabot diri namo. Naalang gyud mi usa ka hangyo, di ba Dok? Yes, kumpletuhan lang ang inyong address ug palihog i-address kadtong among gipahinganan na while ago. Yes. Unsaon sa pagpadala ayaw sa among personal nga Facebook account. Kana amo ang Facebook account para ra na nga magka ila-ila pod mo ba nga naapoy naong naay dagway ang tingog nga inyong mapaminaw. Okay. Yes. Namang koy man unsa man ginaong aning Attorney Elaine, unsa man ginaong aning Dr. Rene, no? Aw, ang kang Dr. Rene Obra nga Facebook account kay kanang Dr. Rene Obra naka white blazer, no? Correct. And Elaine Tantengco Bathan on Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa X ug sa TikTok, and pwede gyud ninyo may mapaminaw sa ato ang Facebook account pod sa ato ang RMN DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Yes, kay kanang ko makadawat og mga chat ba message sa internet. Yes. Do palihog kog tubag ani mo ni laboratory result sa akong wala. Kung if I will have to give in to your request, I will no longer be following the protocol. Yes. Ayaw lang sad, no? Kana amo lang yung hangyo pod is adto gyud mo padasa kini ang akong suliran official writers page or sa ato ang email address, no? Lain-lain man na siya, okay? And then kisa may mga i-greet na to today. Yes, but before that ang atong makutlo nga patulong na yes. lawat, no? Your greatest test will be
how you handle people who mistreated you. Tinuod yun. No, pare-pareha na sa tuwa last week. Pero mo gyud na nga, diha mo gyud na makita test of character man na. Mao gyud, no? Kanang kung unsa man ka nagdumot ba ka, naka-move on ba ka, or wa na lang jud kay paki nila kay wa man ka na affected nila. O gimaltrato ka nila or wa sila naka-baws og maayo sa imuhang kaayo, aw pasagdi. Mao gyud, no? Ayaw pagdumot. Mo na test of real character. Ikaw. Diba? Kisa may mga i-greet na to today, yes, Doc? nakita na gyud ako tong dahay nagpag-greet sa Nakaidalimtan, taga Purok 3, Barangay Alihos, Batuliti, ilago ning gisuwat ato ni. So mga Sanuria family, si Henry, si Elvera, Lourdes, Romeo, Marites, Melinda, Emilio, Grinaldo, mga Pilayo family, si Cecilia ug si Lexel, Abigail, Rin og Juni Coco. Mayong pagpaminaw diya sa Barangay Alihos, Bato, Liti. No, ug ni Barangay Captain na dini 5 Ilarcosa diya sa Kalanggaman ba nang yung barangay diya. Mayong pagpaminaw, mga TRC boys, si Lopez, si Mamulang, si Siban ug si Hiramis. Mayong pagpaminaw. Also, would like to greet Catherine May Relativo, si Solon Javier, kang Epifania Canoy Kitoriano, and also to kisa pa ning mga nagnang-greet na to kani si Burns Suico, also to Edimar Suelio Sendrihas ug kang Rose Okua Valencia. Hello and thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw ug pagsubaybay sa atuang programa. Also to Ma'am Imelda Barbarona, no? Hello kaayo. Thank you kay sige punig paminaw pud nato. Punto legal ta karong adlaw. Yes, Doc, no? Attorney, ang atong sender si Jane, 27 years old, yes. Wala gibutang iyang address, no? May kalib-in ni siya, no? Nani siya may kalib-in, no? May niya naapod ni siya kanang anak pero bulag na ni sila sa amahan atong nabati na to sa drama. Gipakauwawan siya dito social media. Mao gyud, no? So unang pangutana ni Jane, yes. Makakiha na bata karon bahin aning nagpaka-uwaw nato sa social media? Ginganlan manggugko og bigaon. Katol daghan. Pati sad kaayo. Sa i-comment sa akong share post. Yes, no? So actually, yes, you can, no? Kaning naman tay gitawag na cyber libel. Sa una libel ra na siya wherein ang kaso nga atong ipasaka batok ngadto sa usa ka tawo nga nagpakauwaw nato, naghugaw-hugaw sa ato ang dungog, nagmugna-mugna og storya pinaagi sa pagpagpanabi sa laing tao or through print media. Kay atong panahon na nga ang revised penal code wa pa may internet. Pero of course our laws will also evolve nga nakita nato nga gigamit na ang internet labi na ang social media sa pagpanaot. Di na kinahanglan i-print newspaper, gamit na lang tag cellphone, mag-text barunta, mag-form tag group chat, naas messenger or naa sa social media sama aning nahitabo, no, nga didto gyud ni komentaryo bati bigaon katul daghag laki ngadto sa iyahang shared nga post nga ikaw may nagpost ato nya nagpost yag inato, yes, makapasaka gyud ta og cyber libel. It's still libel pero gigamit lang nimo or it is committed through the use of social media or the internet. Okay. Ikaduhang pangutana, naibawa nako nga ex sa amahan sa akong anak kining nagpakauwaw nako. Apan nigamit lang laing Facebook account aron dili siya mailhan. Yes. Dami account. Matrace bagyod ni niya. Yes, naamang gyud tay cybercrime nga office, no, sa ato ang PNP, naapod ang ato ang NBI, atong National Bureau of Investigation, wherein pwede gyud po na nato matrace kung kinsa na siya or through mga witnesses nato nga nakasuhito nga siya gyud na or nigamit gyud na siya siyang dami account. Now, unsaon man nato pag-file kay kinahanglan man kamo file dito complaint. You will have to take a screenshot. Kanit man igyud ninyo ha? I-screenshot
i-screenshot na ninyo ang URL, no? Sa kanang Facebook account mo na kanang meaning anang URL kay unsay meaning aning URL kaning sa internet na to, no, nga Uniform Resource Locator URL mo na siya address, no, nga gigamit nato sa World Wide Web niya mo na ang link leading to that Facebook account. I-screenshot na ninyo unya i-save. I-screenshot pud tong mga posts nga libelous pod nga makita ang URL mismo kay mo nay gamiton ngadto sa Cybercrime Laboratory para matrace kung kinsa ang tag-iya ana nga account. Okay, so klaro ka itong isulti ni Attorney Ellen Jane. Yes. So ikatulong pangutana, kung akong mapamatudan nga ang ex-gyud ni sa akong kaipon, pwede ba nako siyang makiha? Unsa man say akong ikiha niya? Mapriso ba ang mag-iningon ani sa social media? Yes, because kasong kriminal man na siya. So kung mapamatud-an gyud nga maski ang dili na ex, any person for that matter, no, mahibaw-an na to kinsa gyud na mahimo gyud ninyo silang makiha for cyber libel. And because it is a criminal offense, ang found guilty gani gyud ug makonbikto gyud o mapriso gyud, no? Especially if ang kaso nga ang penalty nga mapasaka will be 6 years and 1 day, no? Although what I'm saying is that although di man gani pud mapriso, kay makapiyansa, kay bailable naman pud yun nga offense. Bailable meaning to say samtang naghearing ta si imuhang kaso, no? Mahimo kang makapiyansa. Pero ang kanang criminal record nato mugid po na pinakalisod sa tanan kay nikuha nimo police record ug NBI, nakapatik man gyud na dinha nga naa kay giatuba nga kaso or nakonbikto ka. Okay? Kenny! Arita, sa sunod na to nga pangutana. Yeah, ikaw pa to katapos ang pangutana. Pwede ba sab na ko siyang pabayron sa iyang pagpakauwaw sa akong dungog sa social media? Kay napuno na gyud ko sa iyang pagpanghilabot nako nga wala man unta ko manghilabot niya. Yes, no? Kay ang kaning mukaso tag kriminal duha man niya ka aspeto. Ang ato ang paglapas sa balaod ug pagbuhat sa gidili sa balaod, which is dili ta manaot, dili ta pwede mo commit og kanang kaso nga gitawag na cyber libel, ug ang ato ang pagyatak sa pribado nga katungod sa usa ka tawo, meaning ang katong pagdaot nato sa katungod sa usa ka tawo, like in your case ang ihang pagpanaot nimo nga nawagtangan kag tug, nadaot ang imuhang dungog, nalain ka, nasakitan ka, naglagot ka, wa ka mahimutang, na anxious ka, those can be equated into kanang gitawag natog damages or a civil liability. So duha ang aspeto kung mo file tag criminal nga kaso, ang criminal aspect ug ang civil aspect. Ang civil aspect mo na akong pasabot nga pwede kang mangayo og danyos sa ilahang pagpakauwaw nimo. So yes, pwede na nimo madungan, pwede po na nimong i-file separately, no? Kumukuha kag pribado nga abogado. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.